Niliki ang suwang sa 6 anyos nga batang lalaki human mahulog sa upper floor ngadto sa ground floor nga nahimutangan sa stage sa SM North Reclamation Area, Dakbayan sa Sugbo sa miaging gabi. Si Raul Horca, kinsaamahan sa batang 6 anyos nga si Rian Samuel, ningon sa interview sa Sunstar Superbalita nga nagkinahanglan sila og 100,000 pesos alang sa operasyon kay kung dili dayon maoperahan ang bata, hayan nga mahiwi ang naong niini. Sa pasiuna nga investigasyon ni Police Inspector Vincent Zozobrado sa Mabolo Police Station nga uban sa bata ato sa hitabo mao ang iyang inahan. Nagdagan-dagan kini og nipaingon sa metal railings nga dunay bildo nga nabuak tungod sa impact. Nahulog ang bata sa may stage sa food court. Kasamtangang giatiman karon ang bata sa Cebu Doctors Hospital. Matod samahan nga gikatakda ang operasyon sa naong sa bata ugmang adlaw, depende kung aduna sila ikabayad sa procedure. Hinuon gibutyag samahan nga wa say plano nga mohimo og laka nga legal batok sa management sa mall apan iyang hangyoon ang tagdumala sa tindahan nga tabangan siya sa iyang suliran. Sa gipadalang text message sa SM Management, niingon kini nga ang SM padayong nag-asister sa pamilya sa bata aron masiguro nga tanang mga test o examinations mabuhat aron pagsuta sa kondisyon sa bata human sa insidente.